So guys, manlakaw manager bot. Okay. May plan man mi nga og may magsugod padulong. Unique. Nagtuwing unique guys. And then mag-rent me ng car. Kaya di siya gusto nga kanian dalhin na car. So mag-rent me mangita pa mi og car. Okay. Dito doon sa airport sa Berlin, ano dito mga offices nga marentahan. So mo to siya guys, on the way na mi dito, di ba dong? Oh, on the way na mi na stop lang mi sa traffic light. Traffic light. So na siya guys. Unta makakita siya o gusto niya ng car. Yes. Going to Munich, bus and back and forth. Mga 1,000 kilometers siya. Not included pa ang mga places na makatuan. So, gusto niya o car na ano. Wapo, pero kanya okay naman niya siya. Pero may siya gusto mo rin dito. So, ito guys, mag-rent sa mga car. Smart. Bye-bye mama. Chup. Guys, nihanap po mi sa autobahn. Sa autobahn. Okay, autobahn meaning airport. Highway. Yes, mato magud make airport sa Berlin, guys. Autobahn, like in the Philippines. Auto, yes. And if you remember, guys, kahapon nag-run by ako. So, you're signaling. Ang among gipuyan is near jud sa airport. So katong kagahapon na nag-run ko, doon may ko atong airport katong sa hills. Yes. Doon man may airport guys. So nga to mi karon og airport kay dito may mangita og car para rentahan. Actually guys, na video ko a while ago, abi na kog naka-on na ay mo landing na airplane. So very near to our car. Grabe jud siya kadako. Wala na ako nakuhaan o video. Kaya abi na akong naka-on ang akong aircon. OMG. Aircon? Naka-on akong camera. So, mato guys. Wala na akong nakuha ang airplane nga grabe kadako nga arrival. Oh yes. Kaya abi na akong naka-on ang akong video. So, martsig guys. Doon na may og airport. Bye-bye mama. Chup. Ano po ito guys? Ano po ito? Di may mag-rent of car if possible. Kaya siya guys. Niche Trauring sign Nokmal line. Siya guys. Di may mag-rent of car. Airport naman guys. Look at that. Na din ang mga airplane pa dito na mga airplane dagan. In that area guys. Yung airplane. So, sa airport na gini siya sa Berlin, guys. Then, may mag-rent. Wala sa. Istorya siya. Politsay. Politsay, man din yung ka-istorya, guys. Police. Police to guys, police niyan kay istorya. Ang police mong dari guys, ang Deutsch is Polizei. So wala sa amin kanang istorya siya dito. Siya guys. So wala ka na may sulod na may dito sa ilang office guys para mangita mi og car. Summer sa goodbye mama chup. Dara. Guys, giuban mi sa police. Ubanan mi sa police padulong dito sa office, sa rental. Tabian kayo ng police. Tabian kayo. Ano siya guys. Tabian kayo nga police guys. Sige rin siyang tabi. Nagkasabot po sila. Naging mga Germans guys. Mga tabian, charis. So na siya guys. Bakbas lang yun. Magiging din layo kayo ang parking sa mga offices.
going namin sa ilang office. May gani ka dili init guys. Hangin ra siya. And then, landong. Oh. Kasabot yun ang duha guys. So, siya guys. Lakaw-lakaw lang na dere. Lakaw-lakaw. Kasunod ako sa ilang. Hindi makapasabot silang sinultian good. So, maarat so guys. Mababay mo. Machuchu. Dari sa rent-a-car. So, si Roman Very is doing dito sa sulod niya. Ako sa gawas, guys. So, dagin kayo doon yung rent-a-car. Dari sulod. Sulod gini siya sa airport, guys. As in, the shades ko, guys. Guys. Arong kuan. Choy. Charis. Naghulat lang ko dari, guys. Sa iya. Kahit to siya dito. For rent-a-car na siya dari, guys. As in, grabe, mga high-tech ay ng mga rent-a-car, guys. May Porsche, may BMW, na ay Mercedes-Benz. Ikaw na bahala, guys, kung sino gusto. Adarita na. As in. Ano siya, guys. Sa airport. Airport, yun siya, guys. Nahijip ko sa sulod sa airport. As in. Na siya. So, hulat-hulat lang ko ang Roman. Siya dari sa sulod. Siya dari sa sulod. O, lahat siya nakikistorya. O, diba? Ambot kung magustuhan niya. Kay, ang iyag yung gusto ng rentahan, guys, is ang Jaguar. Jaguar, bitawag ano guys sa ila. Kaya ang J nila. Ang J, yagin na sa akin. So, marto guys. Mama, chup-chup. Guys, kanais diri sa Berlin, guys. Uy, kaya pwede ka musulod sa ilang airport. O, gilaglaag sa ako ni Gerbot. Diri sa airport sa Berlin. Pwede di mo musulod sa ilang airport compared sa Pilipinas. Ganito pwede musulod. O, airport na ba yan ni? Hindi nga man siya nga pwede daw mulaag-laag diri sa ilang airport. Sa dili pa kamularga. Oh, look at that. It's the airport of Berlin. Ako na, the airport ni sa Berlin, guys. Here, downstairs is the arrival. Yeah. Here is the departure. Oh, arrival na siya, guys. Sa Ubos. Yan namin dari. Sa departure. Yan siya, guys. Pwede rin di ko ayaw mo sunod. Our Qatar flight is later at check-in 1. There we have to go. Yeah. We can use that. Yes, guys. Wala na may chicken area, oh. Pwede rin ka ayaw. Di ba may manguli? May manguli, ha? September pa may manguli sa Pilipinas. Oh, wow. Grabe. Wait. Sumato, guys. Muna po to, oh. Chicken area. Pwede na ka sulod diri, guys. Isang dili pa ka sakay. My God. Inani ka. Open. There is sa Berlin airport. Or sa Germany. Dili strict sa ila. As in. And Qatar is the one. Di pagali may manakayan, guys. Yan na may daris airport. Hindi pa may manakayan, ha? Yan na may airport. Pwede lang ikaayo mo sulod. Pwede lang magsuroy-suroy. Oh, chicken area na gina siya dira, guys. Where's the Qatar? There's business class. The other, they have to come from the other side. Chicken area na siya sa Qatar. Qatar ba yan? Sakyan, guys. Okay, and we will come here. We will come here on the floor on top. Yeah. We will use that, the T2 inside at the T1 and stay here. Sama na siya, guys. Oh, okay kayo. Pwede kayo, musulod dire, oh, kagwapo. Sa March, guys, babay mo machop-chop. Sunod na pod, pag-uli na namo, puhon. Sama na pod sa guys, human na mo ang lakaw-lakaw ni Gerbot. Ngita og rent a car. Oh,
niudto sa amin. So, ay sa amin niudto, mag-inom sa tag beer, no? Oh, ano lagi daw, oh, pero atong kanang pinasexy nga kuan. Oh, ana lang, mo na pinaka-sexy. So, mo to guys, inom na po og beer and then Prost. Oh, kang Roman ang tubig, ako ang beer. Oh, 'di ba? Normal na sa amo guys. Iya tubig, ako beer. Charis. Bitaw guys, mutig simra ko guys. Iya gid ng beer. Sumura to babay mo chup-chup. Sama na ba ito guys? Naniod to me guys. There is sa may Asia Gourmet. So Vietnamese guys ang tag-iya ani. Oh, kung gi-order guys kay duck meat and then na Asia Gourmet. Oh, duck meat and pansit. Oh, mo na ang itsura diri guys sa ilang restaurant. Oh, look at that. Gamay pay tao kay ngano sayo pa man mga hapon gyud ang daghan diri guys sa mga gabi ina kay hantod 10 o'clock man sila. Ang gi-order ni Jorbot kay kuan red curry, puro gulay. Aw kay pato ug pansit. Lami kay ilang duck diri nga luto guys as in more so babay mo chup. Okay, so muna po so guys siguro tagkaon o mao na duck na siya pato na meat yes nagi-fried and then pansit nailangaw. Na siya guys. Lami kaayo. Fried duck or fried pato. Lami ka siya guys as in. Kalami kayo. Wala lami ni nga pato guys kay dili ni pares sa ato nga sige pang sup-sup og mga kung unsa-unsa na lang sa lalom sa silong charis. Init ba kaayo karon guys diri sa Berlin 29 ang temperature. It's so hot gyud niya ang gi-order pagid sa isa kay curry. So grabe kahalang grabing singot sa tao. Pati ako nadamay sa kahalang kay iya man kong gahungitan. Nagsamo kayo pati lawon pud ta. Lami kay guys ay. Instead of rice, akong gipailisan og pansit kay gimingaw na gid kog pansit guys. Nagkaon man kog rice gahapon diri sa balay. So, na siya guys. Pansit lang sa atong in Paris sa pato no. As in lami jud siya kaayo, promise. Nakatilaw ko aning pato dito sa Chinese restaurant. Pero very Vietnamese pod ni. Sumara